margins. Unsa kining margins? Kaning margins mao ni siya ang space in between sa imong mga nagkalain-lain nga mga elements, no? So depende sa imong layout or style, pwede ka magbutang og spaces in between sa imuhang mga elements. So unsa ang pwede nato nga ma-set nga mga properties niini? So sa margin, pwede ta maka-set og margin sa tanan nga sides. So sa katong top, bottom, left or right. Pwede sab nato siya i-set individually. So katong lahi nga sides. Unya, ang isa pod ka hisgutanan nato is kaning margin collapse. So dito ta karon sa demo. Karon na ako'y naka-ready diri nga page, no, ang pangalan niya is margins.html. So naapog ko'y naka-ready diri nga code na to. So ang sulod ani niya sa body is naatay header, unya naatay tulo ka divs. So akong gamit diri is divs para mas maklaro nato, no, ang pag-illustrate sa ato ang margins. Okay? Ang div po nato naapod ko i-set daan diri nga border para mas makita nato siya ang unsay output sa margins. Okay? So ato siyang i-refresh diri sa browser. So mao ni siya, no. Kung napansin niyo na tulo ka divs nga naay text sa sulod, naapoy borders. Okay? So sa margin, ato lang buhaton is set nato ang margin, type tag margin, colon, unya ang value niya. Sa value, set na to, for example, in terms of pixels, butang na to 5 pixels. Okay? Ato siyang i-refresh. So, kung mapansin nyo, no, nga naanay 5 pixels sa kada space sa kada div. Okay? So, atong padak-an para mas klaro dyan kayo. For example, 20. 5. Okay? So, na 20, no? So, top, bottom niya, left o right. So, tanan size na siya. Karon, pwede sab nato na siya ma-set individually. So, for example, margin left. Ang left side lang atong i-change ang margin. Imuon nato, for example, 10 pixels lang. Okay? So, kung makita ninyo, no, nga ni-move siya gamay sa left tungod kay gihimo nato 10 ang margin. So, mabuhat ninyo na siya per lahi-lahi nga side. Okay? Top, bottom, left, o right. Okay? So, muna siya ang mahimo sa atong margin. Karon, in terms pod of kaning margin collapse, sa margin collapse, ang idea na niya is kung ang duha ka element na ay managlahi nga margin niya, magtapad sila. So, kung unsa to'y pinakadako nga margin nga giset nimo, asa to ang mas dako sa duha, mao to iyang kwaon nga margin. So unsaon man nato na siya, for example, diri ta sa kaning div, butang nato nig ID, no. Let's say first, sa duha is second. Ato ni siyang gamiton ang div ana na lang first. Okay, sa atong i-check, ha. Check na to, ang ID is first, ano siguro. Okay? Butang na to div. Basin dili siya gusto nga dili niya ma-target og insakto. Div unya ID is first. Okay, so nana, ato na jud siyang naigo, no. So, sa first is, mo to siya atong giset. Tapos, so, both margins ani niya is 20 on both sides sa first. Karon dito ta sa second, ato siyang buhaton is second. Target na to ang second. Itong is-set, F5. So, pareha siya. Karon, kung kaning second na to nga div, iset na to niya siya ang margin, for example, ang margin top niya set na to in 50, margin top
50 pixels. So kung makita ninyo no nga ang top aning ikaduha nga div gikaon niya o gikuha niya tong space sa katong margin sa taas or sa una nga div. Since mas dako man siya og margin, so gikaon lang to niya, murag mo collapse lang siya. Dili na siya mahimong instead of 70 pixels, 50 pixels lang gyapon na siya. Okay? So medyo quirky ni siya nga property no sa margin. So ingana lang ang pag-set nato sa margins.